mga katil tayo interviewon mga katilo naga sarol katil. Sabi hello. Ay. Kung taon na mo ba? Saro lagi ko kaya kung tamang tangkong tinangkong kamutitap. Aman kani yung tamnan. Ah, Oh. pobre man kaya mi ani. Utagan ka na kung mic na. Pobre man kaya amin tong. Mo na gingan sa among papa sa nga ug kuno ta magtanom og salyot ha. Wa gid tay maani. Tawagan ka na. Ha? Tawagan ka na ko. Putig lampas. Shout out.